Usa ka simulation voting o testing nga proseso sa pagboto ang gipahigayon sa Commission on Elections, Police Provincial Office ug ang Provincial Information Office sa Davao Oriental didto sa Don Luis Rabat Senior Memorial School sa Dahican, Mati City niadtong Abril 12. Ang aktibidad gihimo isip pagpangandam sa May 9, 2022 elections kay lagi dunay mga kabag-uhan sa pagboto ubos sa new normal nga elections. Sumala ni Police Colonel Efren Erlina, ang Provincial Director sa Davao Oriental Police Provincial Office, tumong sa simulation activity nga makagama og audio-visual material aron magiyahan ang mga botante unsay himuon atol sa ilang pagboto, labi na nga dunay mga health protocols nga angayang sundon. Dugang ni Colonel Erlina, ang eleksyon usa ka super spreaded event. Busa samtang atong gisubay ang atong katungod nga moboto, duna kitay health protocol nga angay hinumduman aron luwas kita sa COVID-19 tungod kay nagpabilin kining hulga sa tibuok kalibutan. Usa sa gihatagan o gibugaton sa ilang practice mao ang magsunod sa proseso gikan sa pag-verify sa pangalan, sundon ang pagkuha sa temperature hangtod sa paghulog sa balota. Sa mga botante nga madiskitahang naitaas nga temperature, ihatod kini sa isolation precinct aron didto obserbahan. Atol sa elections, nagpahimangno ang COMELEC o Department of Health kinahanglan magsuot og face shield, sundon ang social distancing ug gikinahanglan nga magpailawom sa temperature screening. Sa adlaw sa elections, dunay medical personnel sa mga eskwelahan ug duna usab sila'y ibutang nga COVID-19 marshals. Magmuntar sulod sa mga presinto og plastic barriers. Duna usab isolation polling place alang sa mga individual nga makarehistro og lampas 37.5 nga temperatura aron makaboto gihapon sila sa ilang mga kandidato. Magbutang usab sila og sub-emergency accessible polling precinct alang sa mga miyembro sa vulnerable sector sama sa PWD, senior citizens ug mga buntis. Sumala ni Attorney Caballero, ang Provincial Election Supervisor sa COMELEC Davao Oriental, posibleng maapektuhan ang voting hours sa ipatuman nga health and safety protocols. Ipagawas ang audio-visual presentation unsaon pagboto pinaagi sa Provincial Information Office, sa PNP ug sa COMELEC offices. Base sa datos, dunay 395,751 registered voters ang tibok probinsya sa Davao Oriental. Eugene Hinuta, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.